Nani kaon siya una guys. Kay ngano nagluto pa jud kod guys tara. Enjoy working with you here. Nagluto pa kog kanon. One day she'll be the May nagpaabot ang mga bata diri kuan kanon. Nahutdan magkanon sila. Ay kaon ay kay na may kanon sobrano. Sa kaldero ba. Ay kaon. Ya. Manakaon si Inday. Kani siya manakaon ay kani. Manani kaon. Ma! Oh. Ka! Unsa ikaw? Ikaw na hello. Anak ni Chim-Chim na oh. Oh na. Ya ang ubang bata, ang uban day nay. Naray. Nagpaabot sad sa kalos amo magluto nay. Baguning ligo sila. Baguning ligo na. Way kanon manggod. Mama! Nagluto pa ko kanon. Hapit naman mo kuan luto. Oh, naray ha. Naray. Oh, lagi ma oh at pod at na ika Inday. American expression. And now it is time for your reward. Open it. Ay. Na Inday turagsay. Kisay lab. Bibi pangutanon ta kabi. Kisay imong mama? Kisay papa? Kisay papa? Kinsa? Chong kuno. Chong. Kisay mama, papa? Chong. Anak kang ili. Anak ili ay na eh. Klaro kag naong. Bito na ra oh. Na ay sa katuga. Kaon sa ikaw ala Andre ay. Bagulas lang nangaligo na eh. Napayusay na eh. Ay. Payusay kaon ay na eh. Lami ka na sagsudan estopado. Oh. Ganiha pag udto daga nakakaon sila spaghetti, kuan, gulaman, soft drinks, gabiha lagi na soft drinks ay nay kita mo ana. Purot gud sa kakis na. Nay. Sa kakis soft drinks na eh. Kay nag soft drinks man ko kay nagkuan mo kog soft drinks. Anak, hindi turagsay. Manok ka. So, siya kani. Kaan! Ang wala na lang kakaon, karni. O karni. Nakunag pa man mi. Kapit naman ito maluto. Thank you for watching. Bye.